Hello mga kalusyang na ako'y mga anak diri, anak-anak, lain na saning anak. Lain na saning anak. Anak ni Pilpran. Nya ang tulo tuwas gawas. Ako sing gipalain kay lain lang nako sila. Mga anak ni Pilpran panggutom na. Kaon ako gipaligo nako sila aron mahimo ni siyang tuan lingit kaayo. Namatay ang kwan. Pangitaan niya sila ha. Ato sa kuan, kanita banog mo to si kuan, ark. Ako sa sila pa. Ako sila gipakaon guys, kay ngano naman sila sudan guys. Akong giatiman ang mga anak ni Pilpran. Bisita biya na sila diri. Bisita na sila diri ha, bisita. Mga anak ng Pilpran. Akong gipaligo kay bugaw lagi daw. Karon arang na sila okay, di na sila hugaw. Ala labuang. Ungo man ang kuan di ay no. Ang rip. Ay hindi tulad say ako anak ay daray lahay. Lang. Hindi tulad say. Ya kadang babae, anak ka po ng Pilpran, dako. Alaw sila sa lidang. Anak na siya, anak ni Israel eh. Kaldo. Paldo ba kaldo? Ay, yata yung muta. Mga anak ni Pilpran, mga anak lang ko sa ni ang tulo pasunon pa kani sila kay nang da sila sudan diri. Ako silang giingnan nga tigaan mo kuan ako'y luto sa inyong sudan ako hindi pa kaon nila. Dami silang isda. Ang ilang isda gikan sa nila pinangayo sa nilang isda. Mga anak kay Pilpran gipaligo nako gi magnuran ako gayo aron limpyo. Ay ugaw kasanan. Mga anak sa kuan saag ni sila diri nako. Anghel sa langit. Sayang kini siya ang eskwela, ingnon ko siya nga eskwela. Eskwela pa ka. Patoy mong birthday, enroll ta ka. Eskwela. Ay pagulong nagbaon. Bahala way sudan kaon kanon. Itong Tatad Killer Strikes Again. Ay yung period itong lumabas nung isang araw. Og ato to itapok sila kayo. Lumabas. Mabuto ron ta tao dron mauli to. Ngayon, Andre og si kuan.